Madayong gilabang sa bagyong Mirasol ang Northern Luzon karong hapon. Subay sa 2 p.m. weather bulletin sa Pag-asa. Giisa gihapon ang signal number 1 sa Batanes ug Cagayan. Uban ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, northern ug central portion sa Aurora, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, northeastern portion sa Pangasinan ug northern portion sa Nueva Ecija. At ang mga kapuso ang mga update sa mosunod nga mga bulletin nga ipagawas sa Pag-asa. Katapusang nabantayan ang sentro sa bagyong Mirasol haduol sa Tanudan, Kalinga. Naglihok kini sa direksyon Paamihanan, Kasadpan. Matod sa Pag-asa, posibleng ugma sa buntag o pagkahapon makagawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Gawas sa epekto sa bagyo, mupauwan usab ang habagat sa ubang lugar sa nasud. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay higayunan nga uwanon ang pipila ka mga lugar sa Eastern ug Central Visayas. Katag-katag apan posibleng mubundak usab ang kusog nga mga uwan nga posibleng mohatod sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Posible usab nga uwanon ang nahabiling bahin sa nasud.